Guys, mo'y sitwasyon sa mo ang magsaysay guys. Ay, tingluya gid kayo nagbaud-baud. Sa video nga kuha ni Mark Dennis Panday, makita nga mibanaw ang tubig dagat sa Magsaysay Avenue ug Quezon Boulevard, Davao City, kaganihang buntag adlong Martes, Abril 1, 2025. Misunod ang tubig sa pipila ka mga fruit stalls nga naa-daplin sa dalan. Gani, nabasa ang pipila ka mga patinda nga prutas ug dunay milutaw nga lamesa. Sumala ni Mark, usa ka helper sa fruit stand nga wala nag-ulan ni atong higayuna. Giingong high tide kun taob dagat ang hinungdan sa pag-awas sa tubig. Pag-abot na ko diri, baha na gid siya, mo video ko para nakita. Ato dapat ko diri ang ubang mga tindahan mo diri, nangabasag yung mga item nila. Katunguban nga taas-taas, wala ko. Tukad-tukad nga nag-high tide, murag karon gid ang taas-taas nga. Grabe yung siniligay na mo kanina diri kay mga balat ng gawas. Gisaysay sa trabahante nga si AJ Hamora, halos 3 ka oras ang flash flood. Kotob sa paa ang gilawomon sa tubig. Ginagmuntag sugod mga alas 6. Nauman po siya mga alas 8:30. Lalong kayo kung taog, bahagi ng taog. Olimpio kayo kaya naglampo, kaya basura. Ang Magsaysay Avenue, dool sa Santa Ana Wharf, kung asa misubay ang tubig dagat. Sumala sa usa ka laborer nga si Ronick Villamor. Taob ang dagat hinungdan sa baha. Dako kay dagat ron. Pulmon manggod paingon. Dakong dagat pa. Katulo na to kadlaw. 7 man na kadlaw. Napay upat. Uyaw kay mag-ulan. Kay magsugat siya. Mga lunok yun. Para sa trabahante sa fruit stand nga si Ray Momo, apektado ang ilang paninda kung adunay pagbaha. Hinuon dili kini permanente. Baha diri, matutuhan yun ang paninda. Gawas niya, walay customer na mo ani. Ninaw dyan ang paninda, kung mo kalit kung sa tubig. So, dili po siya permanente kung namin baha diri. Sobra lang yung tapos yung ulan. Dili sab makaya sa drainage ang volume sa tubig, hilabi na kung kusog ang bunok sa ulan. Ang Davao City makasinati og pagbaha, hilabi na kung ting-ulan ug daghang dalan sa syudad ang malunupan apan mohubas sabdayon. Samtang padayong makasinati og flash floods tubikan sa pagbago-bagong salakat sa panahon. Padayon na sa lokal nga panggamhanan sa paghimog mga drainage ug pag-ayo sa mga kanal aron dili mabara ang tubig hilabi na panahon sa ting-ulan. Dahil sa Libong, News Time Philippines, stay safe.